Uy, naunsa man eh. Ay te, naunsa man na te. Nahulog na kuan lagi daw na bulas na kuan ba nayabo. Nayabo? Oh. Labis maura yung tao ni among bugas daw. Kalu, uy sad. Naunsa man nabuslot ang silupin? Oh, nabuslot daw. Naunsa? Sangit siguro na. Ala kasayang ba ning mais pagid nga. Asa man mo gikante? Sa tindahan lagi daw, maura yung tao na mong gipalit daw kay mahal man gud ang humay. Maura po ni among konsumo. Nya nagisi pagyod. Oh, nagisi. Murag isa ka kilo ra masiguro ni. Isa lang jud na kakilo daw kay wala man pud may kapalit. Ang among kwarta 50 pesos raman. Kaluoy sad ti uy. Gipungunit pagid nimo nya nasagol na manig mga bato ti o. Sige lang daw amo lang nang hugason. Kay wa man pud may malungag. Wala man pud may lain kwarta na ikapalit. Kaluoy sad. Kinsa man ni mga bataan eh? Ako pong mga anak. Anak ni man duha. Taligsik ra baya o. Lagi. Uban man sila. Ako na lang pud sila pa ubanon. Kaluoy sad ani uy na nangausik ba? Siya nga na uy. Hindi lang. Ay na lang pa tiwasan nagpunit eh. Mon ay mga bato ba hugaw naman nate. Okay raman pud siguro ni, mga dalaman siguro ni hugas. Mo gani no nga. Sus kaluoy sad ni mo ti uy. Mao na lang gani nga bugas na usik pagyod. Lagi. Asa man day mo pauli karon te? Diyan lang pud sa unahan. Dito ra sa unahan. Oh. Layo raman pud ka ang tindahan di. Mapaubanon pud nako ni sila kay wa man sila kauban. Anong kamura man ti asa man day imong bana? Wala man pud to siya ni naman to pud siya gilakaw. Napoy gilakaw. Ay na pumonitorong. Siya nga ning bugasa uy. Ani na lang te. Grabe naluoy jud ko sa inyo ha te ba. Matag na lang ko pamugas para sa inyo ha. Narat yo, diya na lang natin yo. Nay sa kalibuti grabe luuya ni mo ti oy. Salamat kay sir. Pamugas na natin. Ay na po nito te. Kani pwede pa ni siya. Kani siya ran sagol naman ng mga bato gud ti. Sayang kaayo ba? Sige lang dong. Okay pa man siguro nang nasa sulupin. Ang kana ay na po nito te. Hugaw naman kay natin yo. Nya imong mga anak pagyud taligsik ba yan no? Sige, salamat kayo. Sige, wala na problema te. Basta mura ka nang matabang sa mga te. Kaya naluoy ko sa imo te ba nga. Kana pamugas lang mo na te. Kay sus mo na lang ganin na isa ka kilo gani. gani. Lagi dong, mura gani na. Nya among kwarta, 50 pesos. Unsa man day trabaho si Mambana? Nagsidlayan lagi dong. Nya po sidlayan lagi sir. Wa po ni ka bugas. Uya rin no? Mo ni imong anak. Pila di kabuk imong anak te? 3 kabuk. Nya nag-eskwela pang isa. 3. So mo ni imong anak karon nga kauban. Sus kasayang aning bugasa ti. Uy. Wala kay kuan dito te mga manok dito ah. Naa, ambot lang pud sir kung mukaon ba sila anang mais. Mukaon na sila mais oy. Testingan lang god. Sayang nga Una lang siguro ng puniton, pakaon na lang ako sa manok. Sige, ato na lang ni puso ni kay sayang pud ba nga may na lang nga makatuka pud imong mga manok pud dito ah. Sayang nga ni oy, puno nag kuano balas. Orang ta ni amo ang bugas na ngayabo pa. Mo gani no, sayang gani kaayo no. Sus. Mahal pa jud kaayo. Mahal Grabe pud jud. baya ning mais. Pilang kilo sa mais karon te? 49. 49. Oh, nagginukod sa humay. Grabe no. Mahal gidi ay pa. Nausi ko sa iyanga ani oy. Mao na lang unta ni nga bugas unta nga. Kuan? Siya. Oh, sige lang, ako na lang ni ipakaon sa manok. Sige te, mo lang gid ako matabang sa imong hati ha kana. Pamugas na lang gid na. Salamat gid kayo. Sige te, walay problema na sa ko ate. Salamat kayo sa inyo. Nya imong mga anak nag-eskwela pa ni. Oh, na kani nag-eskwela, ang kani wala pa. Wala pa. Oh, ang kani grade 1 nya, wa man sila klase. Kani pud akong isa ka bae, nagikalintura pod ni siya sir. Gikalintura sad ni. Kalintura lagi sir. Gikaluoy pod. Uy, gikalintura pagyud nya taligsik baya no. Lagi? Nya nanay mapalitan naman nagtambal. Wala pa lagi pod makapalit kay wala pa pod may kuan. Kwarta. Ano na lang te, ang kana akong gihatag nga sa kalibo sa imo ha, nangausig ko. Palitin na lang og gamay nga tambal ng imong bata ha para maulian na siya ba, dili na siya magkalintura. Ay, nangausig mi kasayang sa tuloy. Ano na lang, sinina na lang nimo dong. Saan na lang diha para dili mga usik ha. Anak na lang ha, kasayang sa dani oy.
Grabe, mauna lang ganin ng 1 kilo, nausik pag yun. Nya sige te. Sige sir, salamat Nay kayo. sa ami. Salamat kayo. Sige, walay problema. So tara ato na ta. Salamat kayo. Sige, walay Salamat, problema te. Hamping mo te ha. Salamat kayo.